Kita giingnan rata nga magpuasa panahon og Miyerkules sa Badlis og Biyernes Santo, duha ra ganin nakaadlaw, reklamo na ta. Mag-abli na dito tagdilata kadita kagwanta. Ablig beef loaf, ablig spam, kay sa kahibaw tagting puasa. Abstinensya. Fasting and abstinence are means for us nga gihatag sa simbahan aron malig-on ta spiritually. Nakitang nasa mga postmodern period karon, di man ta ka-appreciate og fasting. Ano man sa may uso karon, diet. Mag-diet aron mas slim, mag-diet aron mogamay ang siko, mag-diet aron mogamay ang bagtak, mag-diet aron mogamay ang hawak. Lahi man ang diet, lahi po tong fasting. Lahi na silag tuyo. Kayo sa'y mag-diet, we are after